が뭐예요? 命の木の実とは何ですか? Das ist der Baum des Lebens. What is the tree of life? Non, jamais. No! Bisan ang mga tawo nga nagsimba sa dugay nga panahon, walay ideya bahin sa kahoy sa kinabuhi. Unya naghimo ang Ginoong Dios ug tanaman didto sa Eden, sa silangan. Sa taliwala sa tanaman diha, ang kahoy nga naghatag og kinabuhi ug ang kahoy nga naghatag og kahibalo unsay maayo ug unsay daotan. Unsang matanga sa benepisyo ang nabatunan sa kahoy sa kinabuhi sa Eden? Kinahanglan dili siya tugotan pagkaon sa bunga sa kahoy nga naghatag og kinabuhi aron dili siya magpabiling buhi hangtod sa kahangtoran. Ang benepisyo sa kahoy sa kinabuhi mao ang kinabuhing walay katapusan. Apan, si Adan ug Eva dili makakaon gikan sa kahoy sa kinabuhi tungod kay sila nakasala. Ang Dios mao ang nababag sa dalan paingon sa kahoy sa kinabuhi aron dili sila makakaon gikan niini. Busa, ang Dios lamang ang makahatag sa mga makasasala sa kahoy sa kinabuhi. 2,000 ka tuig ang milabay, ang Dios ni anhi sa kalibotan isip usa ka tawo uban sa kahoy sa kinabuhi aron sa paghatag ug kinabuhing walay katapusan sa mga makasasala. Ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo may kinabuhing walay katapusan ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Ang unod ug dugo ni Jesus mao ang kahoy sa kinabuhi nga naghatag ug kinabuhing walay katapusan. Unya, unsaon man nato pagkaon sa unod ug dugo ni Jesus ang kahoy sa kinabuhi? Dawatan ninyo kini ug kana, kini mao ang akong lawas. Inom kamong tanan niini. Kini mao ang akong dugo nga naglig-on sa kasabotan, ang akong dugo nga gipaagas alang sa daghan aron sa pagpasaylo sa mga sala. Bisan kinsa nga magsaulog sa pagsaylo sa bag-ong kasabotan, makabaton ug kinabuhing walay katapusan. Apan, ang pagsaylo sa bag-ong kasabotan giwagtang ni Emperador Constantine. Kung wala ang pagsaylo, ang bag-ong kasabotan, ang kahoy sa kinabuhi, walay kinabuhing dayon. Mopakita siya sa ikaduhang higayon sa pagluwas kanila. Ang Dios mianhi niining kalibutana sa ikaduhang higayon aron sa pagpasiguli sa nawala nga kahoy sa kinabuhi. Unsa sa imong hunahuna ang kinahanglan dad-on sa Dios sa iyang pagbalik sa ikaduhang higayon? Gidala niya ang pagsaylo sa bag-ong kasabotan, ang kahoy sa kinabuhi, nga ang Dios lamang ang makahatag kanato. Mituo kita kang Kristo ang sanghong nga naghatag kanato ug kinabuhing walay katapusan pinaagi sa paglaglag sa kamatayon pinaagi sa pagsaylo sa bag-ong kasabotan. Palihog sa uloga ang pagsaylo sa bag-ong kasabotan, ang bangkete sa kahoy sa kinabuhi. Nga gihatag kanato ni Kristo ang sanghong ug makadawat sa kinabuhing walay katapusan. Inig-abot ni adtong adlawa ang tanan mo ingon, siya mao ang Dios nga atong gilauman nga maoy moluwas kanato. Dinhi sa bukid sa Sion himuon sa Ginoo nga labing gamhanan alang sa tanang katawhan ang usa ka kumbira sa mga lamiang pagkaon ug mga labing maayong bino. Gunobon sa dayon sa Ginoong Dios ang kamatayon.